Naimbag nga oras yung amin papagayam. Ket ita, adto'y timay sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala ti Vlog! Apaw! Nagtarakin ti taraok na. Pangabak na daytan, barok! Kasta nga runti ko na niya Uncle Kandro, tatang. Danda ni mabalin nga ipalot daytan, tikboy! Kayag kanupay ko na niya Uncle Kandro. Sa bagay, husto matkid din ni Uncle mo. Tamo na ti agsinyal dayjay. Tikboy. Apay, tatang. Ingka man naging kakaod iti danom ama inumidji karamba. Pambaram amang kita no nakaluton ni nanang mo iti pamigatan. Sige, tatang. Madiman nga minan ti papangraman ni Ika. Itay nakita na kami kinitikboy ang mga asikaso kadag ito'y tarakan mi nga ipapalot ang manok. Ang gagangay day jayan ni Ika. Ay, wak tumanin Agpada kayo la iti amam tikboy. Dagi jay laptan manok ti pagriingan yung aprusan. Ninanangkit di. Ay na di kag nakam tikboy. Ay awan lat amukaw. Amangan nudi kan makapagtuloy iti panagiskwelaam. Pagtuloyon naktumot lang ni tatang. Isungaro na nagtarakinak mo iti manok. Anya? Ay talaga nga agama kayo. Oray si kamutan. Kundi tarakanan iti ipapalot a manok. Makamuka kunak manang tikboy. Awan tot pabpabasulam no maipada ka iti amam apaloteraw. Pare, kumusta mo nga jay tarakan ni Tikboy at Tiksas? Danda ni mabalinan nga isalog, pare. Ay, kat mayat ang rod. Ibagak tulatagan ka no makondisyonan. Wain, tao may kuntuman sinyalan. Ay, kato na. Agtalaga ka talaga kan kakit, pare Kandro. Amin na sinyalam kat nangabak. Naitati paglaingan tayo, pare. Go! Kas makitang mo, ti katas, ti panagsinsinyal tayo. Nalpasan jay bunggalume. Huwan nga rod. Iso nga palam kalaunay, pare Kandro. Makapagbunggalukan tumit lang, pare. At siyempre, no mapaadal mo jay tikboy mo, di ison tumit ng timang pabunggalo jay balayo. Tay sukat nga ron ti papapanan ti abakam iti posta jay galyera. Banag adi makita ni kumarem. Ay, no apay kat nga minakontrabida mo jay asawam Di na lang matulad mo ni bakit ko. Nasaya at samat na umalati umatsag paminsan ni kumari dito'y ayan may, pare Kandro. Unyag pa iso niya. Ala, bayam, kasaritak to man ni kumari Mayat nga agpaiso no, makasarasarita naman ni kumari ka. Barang maawatan ng tumatin tiraramidom. Wan man pare, barang no santo nang kasla masusuuran tirupa na mabigatan. Saka talaga. Anya? Makikaruba ako nang. Wan bakit? Ingka mamad kasarita sagpaminsan ni kumaring nga ika. Barang no agbaliw matan ti trato na kini kumpari kapitong. Apay, anyat araramidin ni kumari ika ka ni kumparim aya. Kanayon na misuutan, ken dilagan. Kaya po iti panagtartarakan na iti ipapalot a manok. Di ko tagyaman, tadagidilat pangibusan ni pari pitong iti oras na. No, kasta nga awan ti pagtrabahuan niyo a construction. Ngarud kanayon ka no kasla masusuran ti rupa na mabigatan. Ay, bayam lakay. Inaktuman kasarsarita. Bareng norman nyagtumot ti rupa na. Umay ka, kumari. Ay na, pasensyakan dito'y balay may. Rugak pa'y laakas iti sigod. Saan mat ati balayo ti pasyarak, kumari? Si Kamot. Agyaman tama isapar mo pa'y lati pumasyar. Ngam siya, ay awan panawon ka. Ala, agtugaw ka, kumari. Mabit lang Inak mangirwar iti pagsangwan ta, kabayatan ti panagsarsarita ta. Amangan no napatag mo ti bagam, ken agdardaras ka. Ay, saan kumari? Talaga nga inrantak na itong haldaw aparakan ka. Angam ne, di nakpakadanagan. Agawi daksakbay ti pangaldaw. Si Kamot, kumare. Ay na, kakaiso na nga imay ka.
Irantak meten ada ito nga aldaw para kan ka. Kumusta titarakan mo ang pangabakan tanto, Tikboy? Ay, tama tatang. Mayat pasgarnan. Opo! Taraok na langan ka championan. Jack liwliwayan na pa ka ng tatang. Ngam kun kontrolet, tamang ano dumagsan unay. Akas iti ko na ni Uncle Kandro. Mabalin sakit di nga itadin ah. Mga ano nakapoy pa lang tatang. Aguray ka. Padasan ta mga ikarit itipada na akawitan. Pinadas ko na Uray lang na nabtugya, siniplagan na anitib akawitan. Anya? Nitib mo't gayam. Tikboy. Ti pahabo man ti pangipadasan ta. Pabo! Ni tatang mo't. Saan mo't apabo ti makasango ng to'y palutan? Una niya. Ang napigsa di pabo. Itad mo kanya, Tikboy. Ikarit taman iji pabo. Anya tayo dyan? Adan samot agpalpalot di talikod ti balay. Husto, Tikboy. Amang ano man disgrasya pa ito pagswertyan ta. Ni ay, Tatang! Nagdakil na itapabo ng pulos adin atrasan. dagiti agamang agpada akong trabida iti biyag ko. Tiliwa mo. Anyan dagito'y atataw! Ne. Nanay. Sikamot gayam bakit? Nakaluto ka din. Mangantayo ka din. Anya amangan tayon ti bagbagam alaklakayan? Awan sidaan tayaw! Kastaya. Mala, mudto'y kit din day ta, tangurungura ko. Imbag lakit tamaramanan pa'y ti karnina. Ay. Bakit? Pang-aasim mo't Di mo malasan. Ay salbag kayo kiday! Kat si kama at tikbay, tumautawid ka di ta amam apaloteraw. Ni nanang mo't. Di mo ka din dildilagan na kastatanak mo kat baron. Sanan nga ubeng tapnoong tampay lang. Ay sos! Iso ati mawid kan ka, takasta ka. Katwan mait. Asino ayat ito mawidan na? Kat sakmat din ang putot. Anya? Kontrabida lata? Pare, Ay, anya nga rod, bakit mumat? ano usa ko na? Kapilitan. Uray aginggat maitadi lang di tarakan ni Tikboy. Mabalin sa amat niya, itadi day pare. Sikaman kit di timang kita pare. Nalalaing kamot la amang sinyal. Sige, inton bigat, umayak man ni Jabalayo. Kan, dubliem matan nga ay aywan ni Kumare tapno sardengan na kan akong kontraan. Kasta mo ter aramidak pare. Nayunam kurang day pare. Mga no, saan mo mat nga may nabisbisungan? Ang magure ka pare, ada ka din nakasagana para postam, no itadi tayon. Ay, dayta nga ron ti problema pare. Awan pa'y lang. Ang ada iduldulin ni bakit. Tirigat na. No di na iperkan niya. Ay sos, pare ko, dayta ti paregot. Iso nga itapay laang, ay wumon. Aramido mo ti amin nakabailam ang mga iayo ken ko Tapno ipabulod na pailaken ka ti kwarta nga iduldulin na. Ang kasanon nga inumaabak to gayam ti tarakan ni Tikboy. Nini, di mo bumbunyagan Tama, alas ti kasta. Mga bako nam! Sa bagay. Isublin tumot la dagos ti bulod dem a kwarta kini bakit mo. Ta sigurado, mga bak ka iti posta tayo. Bakit? Di nakman dagdag katan. Agat kawitan ka. Ni bakit, mate? Kat no kadigdigos ko. Ay, maturog tan. Kurang amin bakit? Itadi mi no bigat jay baod ni Tikboy. Itadi yung lata, apay kuma. Bakit? Buludak pa lang jay duldulin mo. Ta iso ti ipostamian niya. Ay, agar aramid ka agapitaw, alias pitaw. Or nongak dayay apag-enroll to ni Tikbaw. Iso nga rod. Pag-enroll to ti anak ta. Ketap no manayunan, buludak pa ilangan niya. Tawan to laka nga rodan. Anya nga awan? Mangabak jay manok tayo. Oo, manok yun lang. Di nakiramraman. Manok tayo, Ta pamilya tayo, mate.
Manok tayo, bakit? Isulat amom nga aprosan. Magpagsilusan na dyan manok ko. Sige man lang, ti aprosa kita bakit? Di na kaprosan di talakay. Makikiak. Ay, nagpanglokan bakit? Ayos, sayatan. Intag niya nanang kay duldulin na kwarta, tatang. Win barok, ayusin. Awan problema tan. Oh, pare mo! Andyan matamag. Awan problema tayo, pare. Kahit masawan, ayusan. Win. Okay. Eksakto. At daditan nagsapalan dagiti sumurot iti galyera. Pumusta damat ka no, di tamanok yo. Ay, kituwa na. Oh, tikboy, barok. Siga timang bitbit di tabalay ti manok tayo, ha? Nasuswerte ka kahit. Wala, tatang. Oh, tayon. Ninanang tiyo masidag, tatang. Ay, no. Sakbay ama pan kayaw. Ibagak pa'y daytaw. Anya ka di day ta, bakit? Tapno at dalaglagi pa nyo nga agama. Sigurado nyo ang mga bakday tamanukyaw. Tano maabak, kat tumayab tumatan, timpabulod ko nga ipustayaw. Period. Period. Period! Kaya't ko asawan, saan kan ang maka-enroll, tikboy? Saan tumatan nga agluto iti kaninyaw, ta ikaro yun to, ti abak yaw. Jesus, bari-bari, pera malas mare, unay ka na ya. Bari-bari. Saan ati sinaok ti makaikadang iti kabailan day ta ipalot yaw? Ako, malas. Mala, ingkayong! Tira! Sige! Sarig-sigam! Di damat lag din narupan. Ay, agsinsin na rigsig damat langon. Tira mo na! Tanda mamin, Sikati amo na. Isuat sikati denggan na, tikboy. Daro pa man! Butya ka man! Timayaban ti manok tayo! Lagay puti kalaban na. Sasaban! Magsabatan! Tira! Puti kalaban na, tatang! Bakti manok tira! Kapoy si kalaban na! Awan na puros laban di kinalaban ti manok tayo, tatang! Kapoy day jay. Malnoris samot ngamen. Anyat kat katabaan nyo, ha? Jay kinalaban ti manok me. Kapoy. Malnoris day jay. Kasto ti bagbagami di manok ko, ha? Sikat yakin manok iti dayjay, miss! Di nakawagan iti miss. Tapisan kan tupay makitam. Naglalastog kayon. Ay, kwa, dispensaran na kaming kansat. Naragsak kami laang. Karitan kayo. I-kondisyon nyo dayta. Radyay may sabod ko ti kasango na. Ay, katuwa na. Day talaga ayam. Kita mantilay nyo. Naglalastog kayo. Isungag saga na kayo. Huston day tapangabak yan. Isardeng yun day tapalo-palot. Bakit? Sayang ti swerte jay manok ni Tikbo. Basta, hustong. Di kay pailanapnak, iti inabak yaw. Sayang nga road, bakit? Makaamo kayo. Basta saan yun, asagsagidan, ti urnong ka. Wen ka di ka madanagan. Saan minasagsagidan ti urnong mo ngayon sublimi? Damatan ni postami. Katkasta iti makunak, pitong. Numaabak kayo iti pusta. Toda siya, awanan ti bibiyang ko kada kayaw. Andiyan kayo pare, nakakondisyonan. Wen pare. At daytan ti lakyan. Igam nan ti manok na nga ilaban na. Nya. Nakasaganan day ta paglaslastog yo, ha? Ay, katuwa na kapsat. Okay. Awan ti problema. Ha? Para makita ti laing nyo. Ha? Dubyan tayo ti pusta. Nya, mayat kayo. Wala. Day talaga ayam. Pare. Di mo ibus ti ipusta ako ratam. Mangibati ka mat Masunak namin iti kinakarit day talakin. Nagkarit unay. Nya, dubli pusta. What? Pare. Di mo sabayan day taadot kwartana. Sayang mati doble nga bakak pare. Ay, sus. Okay, awang problema. Doble pusta. Laban! Tumarap ka na, luko! Darop!
Pare, di kalaban ti manok mo, ti di manok. Boom! Ay sus, nabalitatin ti manok mo! Ti salbag! Ay! Bangon ka! Bangon! Imbag, tadi kasi murot ijay amam. Natangkan at talaga ti ulo na. Isunti sumungad na nang. Oh, Kasla nakuturan asak sa kulap. Ha? Amuklatan, tikboy. Tatang! Oh, kumusta? Ayan tayo manok tayo ngay. Rinang rangkay dan. Ha? Naabak di manok tayo. Ay, sus. Nakisap, ultimo sintimo alinaon ti pitakak. Nagnagnaak pa yun na nag-aawid. Ha? Ultimutan, barok. Dahita ti ganaban ti sukir at tao. No impalot mo lang kuman ijay paryok, di naggasgastusan nyo apinakpakan amanok. Di naimas pa'y kumati si daan ita. Ditan gagayam tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaa daw iti pagsasaw ako nana. Ti tao asaan amapmapnek, arig nanto tay agapit iti pas. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Iti magdireksyon, Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.